Hello uncle, hello auntie. Ay na po ya. Medyo nagkasang mantirik nakta. Partikular di kiti. Mulak. Ta di na minsan impangas ko di namin di kiti mulak. Anemic kung kunak. Kurang ati init na kada. Kurang ti danom na. Ket peso nga sipsibukak mo tangam adayo nga men jay pagsipsibukan pakalandaram ko nakki day ket diyan mo masibukan nga nalaeng ngam kunak agtudo ko man to lang ngenen ta makalibre ti sibug na kunak ken nagtudo angam ti problema nagtudo ag peso makalawas mo na nagtutudo. Ayap pa unay. Digat. Nay. Awanin ang tay. Awanin. Kasan awanin nay. Makalawas na nagtutudo. Dito talakpatin nay. Tipichay. Nay. Awan na talaga na. Nay. Nay. Makapaluksaw mo tayo. Dito. Inalalagaan mo tangam. Awal na ta nagbalin. Nay. Taping pintas ti takdir dati ko ang nay. Wanay. Nay. Uut sampai ki di detam. Nih, wani. Ayap. Dari kadang umungar digituin na nay. Makalawas na nagtutudo ko naman. Ayap, kasla ayat brut lang ayo. Ay ante. Uncle. Kasla ayat. Namaminsan, uri kasano ti pinangal alagam ti ayat. Dalat tati agsangbay nga didigra. Dalat tati kiti banak nga hamo nga mapakadaan. Nukastan nga madiapulusan. Sukta mo na. Di nga main. Stama mal. Sapay lang kumata na Paunay. Imampay di kita mula. Nalugyak peki di Taginatan ko di kita nga mula. Intukul ko. Aya po. So nga. Kasta lang. Ada di kita bana ka talaga nga. Hana para kada tayo.